ko sa utang nako nga matod pa nimo nagkantidad og 6,000 pesos. Sugod karon wala na ko'y obligasyon or bayron nun nga utang nako. Ug sugod karon wala na ko'y obligasyon sa imo isip inahan ka nako. Ayaw na hunahunaa nga. Ayaw na hunahunaa nga naa pa putol na nako ang atong relasyon. Isip anak ug inahan na ang sige og panabi niya sa mga silingan. Party sa ako kay wala sila kay balo sa tinuod nga mga pangitabo ug kaagi namong mga anak sugod pa sa gagmay. Kami nagkahibalo gyud ka kung unsa ang among nahigayuma gikan sa mga gagmay kami. Puro kasakit ug kalisod ang among natagamtam kahibalo gyud ka anak. Luyo sa mga kasakit nga among natagamtam, napasalamaton gihapon ko kay imo kung gipa katawo ning kalibutan nga pulos hinanakit ang akong natagamtaman. Pasaylo ako kung naingon ani ko tungod ra pod sa imo nga murag dili ka inahan. Palihog na lang og pirma nga nagpamatuod nga imong nadawat ang akong bayad. Ibalik ko dahil ni. Pirma na lang ko. Ang bulpen te. Lapis mo ako. Kuya! Oo po napay kuando ni, napay kaswatan. Dili luyo. Bulpen! Na po ganyan. Si Agnes. Kung salamat, bahala nagsiya, di mo tambong na og mamatay ko